na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Hubog nga babay na tusok sa kabilya human mahagbong sa terrace. Kapin 30 ka mga panimay sa barangay Inayawan naugdaw sa sunog. Lalaking motorista patay human mi bangga sa kasugat nga motorsiklo. Ug mga lamian ug affordable food matilawan subay sa selebrasyon sa kadaugan sa Mactan 2025. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibord Castro. Usa ka LGBT nga giingong hubog nilusot gikan sa wa pa matiwas nga tirasa ug nasangit sa kabilya sa silingang panimay sa Sitio Cruzan, Barangay Bulacau, Talisay City ni atong Domingo sa kadlawon. Ani ang report ni Femery Dumabo. Nila natudulan sa duha ka oras ang pag-rescue sa mga sakop sa Bulacau Life Care Emergency Team UBOLET, mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office o sa Talisay City BFP. Kingong natusok sa kabilyang ubos nga bahin siyang tuong abaga. Mainampingon ang himong rescue operation aron dili matandog ang mitusok nga kabilya sa lawas sa biktima. Tanod na mo, nag-probing, then sila mo ni-arin sa mo adere. Para, pag adto na mo, di man makaya sa mo ang emergency nga mga equipment. So, tawag may DRRMO. Gigamitan na sa mga BFP rescuer og hydraulic cutter aron pagputol sa sumpay sa kabilya. Matod di Bel, hinigugma sa biktima. Nga hubog na nakauli ang 35 anyos nga si Joma Vel, gikan sa reunion sa kaubang mga atleta sa high school. Dihang misaka kini sa ilang lawak, milahos ang biktima sa ilang tirasa, nga wala pa mahuman, ug gibutangan lang kini og dili pulido nga ali. Nadunggan na lang ni Bel ang lagubo ug ang nagpingit nga tingog sa biktima pasado launa kagahapon sa kadlawon. Shock naman mi, di naman siya muliho kay nanamay kabilya nga perting dako di lang sad ko swito sa numero ato pero dako gid kayo ni tusok sa iya nga anhi. Di karon nami nakabalo kay kuan pa man siya ma'am conscious. Nakastorya, makalihok ra gid siya good, makastorya. Nga niadto dito siya terrace namo kay suka day siya. Natagak ang biktima sa kilid sa silingan nilang panimay nga naguba sa sunog ug abandonado na. Anapay mga kabilya sa mga konkretong haligi sa abandonadong panimay. Gibanabana nga may 11 katiil ang kahabugon niini. Gidala siya sa tambalanan aron didto na tangtangon ng kabilya nga mitusok sa iyang lawas. Yan na to mga nag-responders nga rescue nga. Ayaw gliho ka kay murag na say nagtusok sa iyahang buko-buko so nagtuamig duha. Karon pa naman ibawan sad after na sad sa x-ray nga kato ding gunitan diri lapos dito siya sa until sa buko-buko. Onya, rambot naigo man siguro iyahang lungs. Walay gibaso lang pamilya sa biktima og aminado nga disgrasya gyud ang nahitabo. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kapin sa 30 ka mga panimay ang apektado sa sunog nga miulbo sa Sitio Lumboy, Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa hapon. Mubalik si Femery Dumabok sa report. Sa talaan sa Cebu City Fire, 30 ka mga panimay ang naugdaw samtang 8 usab ang partially damaged. Matod sa Cebu City Social Welfare Office nga moabot sa 61 nga pamilya o 234 nga individual ang apektado sa maong sunog sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Nadawat sa kabumbiruhan ng alarma sa sunog pasado alas 2 niadtong Sabado sa hapon. Giisa ang sunog sa first alarm ug human ang kapin usa ka oras. Gideklarar kini nga fire under control. Gibanabanang moabot sa 700,000 pesos ang danyo sa sunog. Usa ka 38 anyos nga babae ang nakaangkon og second degree burn. Siya ang tag-iya sa panimay diin matod pa nagsugod ang kayo. Kadaghanan sa mga biktima sa sunog ingong way nahipo sama ni ining 63 anyos nga lola. Doon na may nanghatag og bugas dito. Nga dito may kay schedule na mo karon. Awa may kakuha kay mao na may among nakitaan bako na kayong aso. Gisumpay-sumpay na lang sa kabumbiruhan ng ilang mga fire hose tungod sa kasudlunon sa dapit. Miaba gino ng mga residente nga nagbayanihan aron mapawong ang sunog gamit ang tubig gikan sa atabay aron mapugnan pa ang pagkatap sa kayo. Sagad sa mga panimay sa dapit nga gasikit-sikit gamit ang mga light materials. Nagdali-dali na lang mi gawas para safe mi ba. Nagtinabangay pero naabot siya ang timing na naabot na gyud ang bumbero pero nagtinabangay ra gihapon pang bubo.
Padayon pang gihimong investigasyon sa kabumbiruhan aron matumbok ang hinungdan sa sunog. Samtang miapadapoday ng barangay ug dakbayan ug tabang sa mga biktima. Atong i-house ang tanang mga victim sa fire sa atong sports complex as our evacuation center. Onya automatic na ang taga DSWS. Uban ni Marlon Malgazo, Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka college student nga motorista human bangga ini ang gikatakbo nga delivery rider sa Hangar Road, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Nahitabo ang disgrasya pasado alauna Sabado sa kadlawon Abril 5. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, ang 24 anyos nga college student ang padung sa Basak, Marigondon Road, samtang ang delivery rider paingon sa Barangay Pahak. Matud sa mga saksi, may counterflow ang 24 anyos nga motorista ug naabot kini sa pikas nga lane. Posibleng wa mabantayin niini ang gikatakbong motorsiklo. Tungod sa impact, pareho silang nangalagpot diin ang mga biktima mibangga pa sa naghunog nga sakyanan kilid sa daan. Dead on arrival sa tambalanan ang 24 anyos nga motorista ug nakaangkon og mga bali sa pipila ka parte sa lawas ang 18 anyos nga lalaki nga ana-ana sa stable nga kondisyon. Matud sa kapulisan nga posibleng hubog ang biktima ug kusog ang pagpadagan niini sa motor. Naka-hospital arrest ang 18 anyos nga rider ug samtang gipaabot pa sa kapulisan ang pamilya sa biktima kung mopasaka ba sa kasong reckless imprudence resulting to homicide with damage to property. Kaning party sa rider, delivery rider man siya, dili kayo kusog yung dagat. Kaning lang ang mga kaning party is yung mga kauban is puro nakainom lang, makita na ito. Possible, gikan na sila inom, kaya launa naman sa kadlawon. May pahimangno na pag-drive ka nga atog yung kwan nga dili ka makainom, once makainom ka, di na ka mag-drive ka na manikayan na ito ang Byuda sa gipatayng gobernador sa Negros Oriental ng hinaot nga mapadala gayud sa Pilipinas ang gitumbok nga nagpaliyo sa krimen. Giparehag ni Mayor Janice Digamo nga giproseso na karon ang apil sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa korte sa nasod sa Timor-Leste. Apan nasubo siya sa pag-deny sa ilang korte sa extradition treaty sa kanhi kongresista sa Negros Oriental. Pabiling masaligo ng ilang kampo, lakip na sa ubang family members sa mga namatay sa Pamplona Massacre nga makapanubagayod ang gitumbok nga mastermind ug mapadala sa Pilipinas. Wa kuno sila mawad-i ug paglaom. Imagine how many times that Timor-Leste sided with us pero they weren't able to return. Sige rag endless appeals. Walay kahumanon nga appeal. Difficult but hopeful me. Ang content creator nga si Sean Pilayo mo'y muda sa papel ni Dato Lapu-Lapu atol sa reenactment sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Sukwahi isa nakaunang pahibaw sa Lapu-Lapu City Tourism Office nga usa ka kanhi senador ang muda ni ini. Gibutyag ni Gary Lau, Lapu-Lapu City Tourism Officer, nga ni atong Biyernes lang sa buntag nagpahibaw ang legal team sa kanhi senador sa desisyon ni ini nga di musalmot na lang sa reenactment kay usaman siya ka kandidato ning umaabot nga piniliay ug buot ni ining respetuhon ang lagda sa COMELEC. While we respect that decision, we also welcome it para we also listen to the concerns of the some Cebuanos na pasin unya nga mo-violate sa fair election law. Samtang na itong Biyernes sa gabi, opisyal na ang gibuksan ang kadaugan food, fashion, festivities sa Liberty Shrine sa Mactan sa Lapu-Lapu City. Moabot sa 49 ka mga food stalls o exhibits ang gibuksan diin matilawan ug mapalit sa ubos nga presyo ang mga local food ug mga gipasigarbong pagkaon sa nagkadiiyang barangay sa Dakbayan. Karong simanaha mo display usab og mga pagkaon sa mas ubos nga presyo ang pipila ka mga dagkong resort hotels sa Dakbayan. Aduna sa mga nightly activities nga ipahigayon sa Mactan Shrine sama sa mga mini concert ug school presentation. Hinuon temporaryo kining sirad-an atol sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado de Gloria ug buksan pagbalik sa Domingo sa pagkabanhaw sa Abril 20 hangtod na sa Abril 27. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Giimbestigar na sa Department of Labor and Employment ang mikatap nga video sa social media. Din may pipila ka mga beneficiaries sa tupad program sa Doli 7 sa Lapu-Lapu City ang gipangitaan sa ilang nadawat nga suhulan sa giingong mga community coordinator. Kay matud pa, gamiton kini sa Bayanihan Project. Ang dugang detalye niini sa live report ni Luan May Rondina. May? Ses matod sa Doli 7 Regional Director nga wa pa sila makadawat og formal complaint kabahin niini. Apan mihimo na sila og motu proprio investigation aron di maduhigan sa kontrobersiya ang tupad program. Ako to si Jack, giunsa din mo pagkuha ang mga tao, Jack? Sa video nga gipost sa kamatuoran sa open page, madungog ang pagsukna sa usa ka wa mailhing babay ngadto sa pipila ka mga tupad beneficiaries. Lang hindi man ninyo iuli ang kwarta din. Ang kwarta mo, ako nagipatugas mo. Gusiri na ako, ma'am. Inyo din na. Tanan. Abi na ko ka. Wala din mo kadungog ni Mayor ganina nga niingon nga iuli lang inyong subras barog kay niya na. Nagtugag sabihin mo na. Wa mapatik sa post kung asa kini nga dapit na hitabo apan madungog nga gihisgutan niini ang pangan sa usa sa mga barangay kapitan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hayaya ninyo no gipamalit yun sa ng kwarta nga dili inyo. At tubang mong kapdaday kay basta makaingon mo nga bimo ang tagiya na. Ayaw din yung gamita ang kwarta nga dili inyo. Pasalamat pa gani mo gipabarog mo na mo 1.5. Base sa mga giluwatang pong sa babaeng maoy misukna sa mga tupad beneficiaries, iyang gipadayag nga 1,500 pesos lang ang angayang madawat sa maong mga tupad beneficiaries. Inay ang kinatibuk ang kantidad sa ilang suhulan kay igo lang silang gipabarog didto. Barog man dahil sila, ma'am. Yang anong ipasilig man sila kung barog lang. Tupad man, tanan man nanilig. Mao gani. Di buok basa, di lang kay kamura. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa interview sa mga sakop sa media ni adtong Marso 19, mitataw nga wa siya masayod kung unsa katinuod ang maong video nga mikatap. Apan matud niya, di kini angayang ikahibong kay ang nagpost niini usaman ka anti-Chan administration. Apan iyang giklaro nga igo lang mitabang ang lokal nga kagamhanan sa pag-ila sa mga beneficiaries sa tupad, apan ang Doli 7 na ang mo-validate niini. Even I already instructed all the barangay officials na dili sila mag-apil-apil. Kung para ila na. Wala gin may mingon nga. Kung kamo, recipient mo, mangayo ang gobyerno. Never yun. Iyang gitataw nga wa usab siya makaila sa babaeng nakita sa video. Apan gipasusi na niya kini, ilabi na kay madungog man sa video nga nahisgutan ang pangan sa usa sa mga kapitan sa barangay. I talked with Daday, ingos Daday nga, wala siya, there's no instruction, something like that. And you can see, it's not in the barangay, it's somewhere else in the area. So, might as well, siguro, kung kinsa man to siya, dapat sila internal to nila. Sila ila tong arrangement dito sa ilang association or whatever. Matod ni Doli 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe nga nagpadayon na karon ang gihimong validation sa mga staff sa Tri-Cities Field Office sa Doli 7 nga adunay jurisdiction sa hitabo. Paglingkod na ko, nakita na ko nga video, I already tasked our personnel, especially the Tri-City Field Office. Nag-viral ni, naghan ang nakasaksian ni, unya lisod kayo o magpakabutabungol rataan ni. Dugang sa Doli 7 Director, tataw man sa matag orientation nga ilang pagahimuon alang sa mga tupad beneficiaries nga tibuok nilang madawat ang 5,010 pesos nga sulan sulod sa napo kaadlaw nilang pagtrabaho o wala kini dapat kaltas. Nobody has the right to confiscate, okay, or even slash an amount intended for their salaries. Sa mga wa malakip sa mga tupad beneficiaries, apan kalipikado unta, matod sa Doli 7 Director, gidasig nila kining personal nga mo-apply ngadto sa Doli 7. Dili kini ayuda kundi napo kaadlaw nga trabaho. Ses matod sa Doli 7 Director kung mapamatud-an man sa ilahang investigasyon nga adunay pugsanong pagkalta sa suhulan sa mga tupad beneficiaries. Sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, hayan malakip kini sa mga ma-blacklist. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina.
Tungod sa iyang kalagot ngadto sa iyang amahan, usa ka 22 anyos nga lalaki ang midunggab sa iyang amahan gamit ang screwdriver. Gidunggab ni alias Lawrence ang 49 anyos niyang nga amahan niadtong Biyernes sa hapon, Abril 4 sa sulod sa ilang panimay sa Barangay Kinasangan, Cebu City. Sa investigasyon sa kapulisan, gikasab-an sa iyang inahan ang sospek nga mibahad sa iyang inahan. Giangkon sa sospek nga napungot siya sa gihimo sa amahan. Hinungdan nga nahimo niya ang pagpanunggab ni ini. Gamay nga sa madrehinuon ang naangkon sa amahan apan gipadakop gayud niya kini sa kapulisan. Giangkon sa sospek nga tiggamitan siya og illegal nga drogas. Dugang ni ini nga wa siya nagbasol sa iyang nahimo. Kasong attempted parricide ang gikatakdang ipasaka batok sa maong 22 anyos nga lalaki. Di ako tong nadunggaban ma'am kay tungod sa kanang pangut sa kong uwa. Mao ta akong naguhit ako nadislakan siya ba. Nakahanay na ang ipatumang seguridad sa mga dapit sa dakbayan sa Subo sa sunod simana. Diin itimaan ang Semana Santa. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Tutukan sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang mga dapit nga hugupanan sa mga tao nga mamalandong sa Semana Santa. Sugdan kini karong adlaw Domingo, Abril 13 sa pagpahigayon sa pagbendita sa lukay nga himuon sa mga simbahan. Aduna sa ipakatap nga mga pulis sa mga dapit diin mamalandong ug magsakripisyo ang mga tao nga magpahigayon sa Stations of the Cross sa Pilna, ang Tabor Hills ug uban pa. Mula na kini hangtod sa Domingo sa pagkabanhaw. Sa mga mulapas sa mga lagda ng panahon na siguradong madakpan sila subay sa giumol nilang programa nga gitawag og Holy Week. That is just part of the anti-criminality strategy of the Cebu City Police Office in order to strengthen our approach. Gilauman hinuon nga magmingaw ang Dakbayan Sugbo sanglit mamauli man ang mga tao sa probinsya aron didto mamalandong. Apan sa ingon nini nga panahon masugtan pa sa pagbantay sa kapulisan ang Dakbayan sa posibleng paggara sa mga badlungon nga elemento nga mopahimos sa higayon. Miawhag usab ang CCPO sa mga tao nga siguraduhon nga luwas ang mga Pinoyanan o magbilin ug mobantay aron dili makawatan. Atong pahugtan ang ito ang conduct sa atong mga oplan bulabog, sa pagronda sa mga barangay ug pakighimamat sa mga barangay officials aron nga mapahingusgan ang atoa nga anti-criminality campaign sa matang barangay. Magpabilin usab nga heightened alert ang kapulisan hangtod na sa summer o sa eleksyon sa Mayo 2025. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Giputol na ang punuan sa Buling nga tapad lang ni atong laing punuan nga kalit nga natumba ug nakapatay og usa ka bata. Samtang nakasugod na ang investigasyon nga gihimo sa Mandawi City Hall kabahin niining mga tree cutting request sa syudad. Ano ang report ni Nico Sereno? Gipangunayan ni atong Sabado sa mga personnel sa Mandawi CDRRMO ang pagputol sa dako ug karaang punuan sa Buli sa Maidan AC Cortez. Kuti ang proseso sa pagputol tungod sa kataas ni ini. Migamit pa og area ladder aron maabot ang ibabawong bahin nga moy unang giputol. Ang kahoy pipila lang ka metros tapad sa unang dakong punuan nga natumba ni adtong Martes sa hapon. Luha man ni siya ang kuan gyud, ang concern. Kani siya dili pa magyud ingon nga patay pero katong usa nga na kuan mo gitoy klarong patay na gyud. Maunay dugay pero kani sila nag-request gyapon ni sila kay kuyawan sila basig mahitabo na sad. Sa pagsusi sa GMA Regional TV karong adlaw sa unahang bahin sa Maungdan may laing tulo pa ka mga dagkong punuan nga nagbarog sa pagkakaron. Ang usa niini wala nay mga dahon sa ibabaw. Gipasabot sa City Hall, nagpadayon karon ang CDRRMO sa paglihok sa mga tree cutting requests. Gitun-an sa syudad ang posibilidad nga mag-outsource og mga tao
aron mohimo sa pagpamutol. Sa nasayran, may mga pending requests karon ang syudad kabahin niini. Dili ni sayon ang pagputol og buli labi pag ipalibutan ni siya og mga properties og structures no kay una sa tanan ang buli bigat jud kayo na sa tanan no ang dense kayo na siya nga kahoy. Kinahanglan jud na siya og nay abilidad ba ang technical nga kahibalo. Ang isyu sa pagputol sa buli na highlight sa kamatayon sa 6 anyos nga bata nga nadakdakan ang ulo ni adtong miaging simana. Asoy sa pamilya, mipadala na sila og request sa syudad ni adto pang Nobyembre og ni follow up og makadaghang higayon aron maputol ang karaang punuan kay nabalaka sila niini. Wa damha nga mahitabo ang disgrasya. Matod sa City Hall, nakasugod na ang investigasyon sa composite team sa mga abogado aron mususi sa sirkumstansya sa maong request ug sa mga aksyon nga gihimo. They already started the interviews. Actually they have a lot of powers no maka-conduct sila og sworn interviews. Then they will also be making recommendations. Uban ni Marlon Melgazo ug Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gibalhog karon sa prisuhan ang usa ka babaeng senior citizen human pa sa nginling nangawat og 4 ka putos nga gatas. Nahitabo kini sa usa ka convenience store sa F. Haka Street, Barangay Inayawan ning Dakbayan sa Sugbo sa miaging adlaw. Ang sospek nga 60 anyos taga Barangay Pasil, siyudad sa Sugbo, nanguha sa maong gatas kay matud niini kutaw niya og imnon. Wala matud pa siya tinguha nga kawato ng gatas. Apan nagpuwang siya og kwarta, maong gisod niya sa bag ang gatas dayon gawas. Na-recover gikan sa iyang posisyon ang kinawat nga gatas. Apan nasuta nga nadakpan na usab kaniadto ang sospek sa kasong shoplifting. Apan wala lang gipasakaan og kaso. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maguyuan gidunggab sa ilang kainom nga silingan sa Barangay Poblacion West, lungsod sa Mualboal niadtong Biyernes kadlawon. Parayon pang nagpaalim sa pampublikong ospital sa Cebu City ang 39 anyos nga uyuan ug 30 anyos nga pagumangkon niini. Nakaangkon sila og samad sa tiyan human dunggaba sa 49 anyos nila nga silingan. Sa pakisusi sa kapulisan, nag-inom ang tulo Webes sa gabii sud sa panimay sa sospek. Tungod sa kahubog, naglalis ang tulo kalabot sa manok igtatari. Pasangil sa sospek nga ang mag-uyuan, bibahad nga patyon siya. Hinungdan nga giunhan niya sila sa pagdunggab. Daling natabang ang mga biktima ug nadala sa ospital. Samtang niadtong Biyernes sa udto nasikop ang suspitsado. Kasong frustrated murder ang gikatakdang ipasakang kaso batok sa dinakpan. Construction worker na kuryentihan samtang nagtrabaho sa bintana sa usa ka building sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City kagahapon sa hapon. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nagputol og aluminum tube ang biktima nga itaud unta ngadto sa bintana. Di ang aksidente kining nasabod sa live wire. Nahiagom ang 43 anyos nga biktima og second degree burn sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Kasamtangan kining nagpaalim sa usa ka dakong ospital sa Cebu City. Gikatahong giabagara sa construction company ang mga gastuhan sa tanbalanan sa biktima kinsa lumad nga taga Mindoro ug kasamtangang nagpuyo sa bunkhouse sa pribadong kompanya nga iyang gitrabahuan sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Murag ni-explode ba, pero dili gid siya wa gid siya maguniti. Kay kung nagunitan to sigurado gid siyang dako gid yang damage. Usa ka 44 anyos nga babay ang gipusil siyang 35 anyos nga kapuyo niadtong Biyernes sa hapon sa Barangay Pulog, lungsod sa Konsolasyon. Sa pakisusi na sayran sa kapulisan nga naglalis ang duha hangtod nga misangput sa pagpamusil. Daling nakasibat ang sospek samtang gidali pagda sa ospital ang biktima. Luwas na hinuon ang biktima. Matod sa Konsolasyon Police nga nakigbuwag ang biktima kay giingong kanunay lang siyang dagmalan sa sospek. Wa mo sugot og nasuko hinuon ang sospek. Padayon ang pagpangita sa mga pulis sa maong lalaki kinsa magatubang og kasong frustrated homicide nga
in relation to RA 9262 kung kalapasan sa balaod kalabot sa violence against women and children. Kasong kalapasan sa Comelec Ganban usab ang posibleng ipasaka. Adunay gamay nga pagminos karon sa presyo sa produktong petrolyo sugod ugmang adlaw. Gipahibaw sa mga oil companies nga minusa nila og 10 sentimos ang gasolina matag litro, samtang 50 sentimos usab sa kerosene. Ang pag-usos matag litro, magpabilin ra hinuon ang presyo sa krudo. Adunay mga kompanya sa lana nga mopatuman sa pagminos sa presyo sugod sa alas 6 sa buntag karong Martes. Samtang ang uban usab alas 8:01 Martes gihapon sa buntag. Mga kapuso, init ang panahon sa halapad nga bahin sa nasod karong adlaw. Apan adunay pipila ka mga dapit sa nasod nga posibleng uwanon. Tungod kini sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga nagpasulabi karon sa habagatang bahin sa Mindanao, lakip na sa Palawan. Easterly usab ang naghatod sa kainit sa panahon sa halapad nga bahin sa nasod. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, posibleng masinati ang kusog nga pag-uwan-uwan sa Negros Oriental, lakip na sa Bohol. Uwanon usab ang Samar ug Leyte provinces. Apan, maminusan kini samtang magkalaom ang kagabhion. Posible usab nga uwanon ang ubang mga bahin sa nasod tungod sa pagbanugdog ug kilat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibok ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.